nagsingabot na ang Pasko ng hinaot ming inyong suportahan ng atuang Daygon on air mga kapuso. Busa atensyon sa mga choir o grupo o kahasa mga gustong magsolo o magduet din ha nga hilig manganta apil na kabuni ini. Gamit ang official GMA Christmas Station ID ang isang puso ngayong Pasko kini inyong nadungog karon. Pag-record lang mo sa inyong kanta ug ipadala din sa amua alang sa kagayunan nga makita mo sa telebisyon. Sama na lang ni ini atong makita karon gibuhat sa managsuon sila si Vanessa Elaine ug Venice Elijah Cellano, taga barangay Upper Tawason sa Dakbayan sa Mandaue. Let's watch this. Kapuso ang Cellano sisters, daghang salamat og sa ilang parents po, di ba sila? Yes! Nga mo apil. Oo, cute kayo. Kanapan siya choreography, di ba? Apil sila ang pagkanta.